Ayaw og sugot mga igsoon nga ang imuhang hunahuna diri lang ka nakasentrog naka-focus diri lang sa kini nga dimension. Kini nga dimension. No, nga kita naningkamot ta, nanarbaho ta, doon na tay pamilya, nag-eskwela ta, parta sa usa ka pamilya, naanay komunidad, nagasimba ta, apan look past, look beyond this dimension. Kay ingon pa diya sa Ecclesiastes mga igsoon gisgutan natong fellowship, time and chance happeneth to us all. Time and chance is given to each and every one of us. Gitagaan tag kinabuhi gialat, we are given an allotted time on earth. Usa ka termino dinhi sa kalibutan nga wa ta nakabalo kung aha ang utlanan, kanusa ang utlanan. Niya karon kung lubog kay ka sa imuhang pangandoy nga kalibutan-on, niya ikaduhara ang Dios sa imong kinabuhi. Amen. Wala na himuot ang Dios sa imong kinabuhi. Kapadulong pagkahuman mga igsoon sa imong termino. Kaya ang imuhang kahangawa sa pag-alagad sa Dios mga igsoon, ang imuhang pagsimba sa iyaha, ang imuhang yung pag-una sa iyaha ba na Lord, ako yung gihalad akong tanan nga nakanimo Ginoo. Na kung mahimo maabot man ang sitwasyon sa imong kinabuhi nga kinahanglan ka mamili, unahon ba nimo ang Dios o unsa mang butang sa kalibutan mao imong unahon? Ang imuhang mga choices karon mga igsoon nagapakita na kung kinsa ka o unsa ka. Amen. Kay ginapakita sa tuwa sa Dios ang usa ka picture sa bride, nga ang bride ang iyahag yung desire unsay makapahimuot sa iyahang bana, sa iyahang pamanhunon, nga mao si Ginoong Hesukristo. Amen. Una mga igsoon, kadiyot lang ta diri sa kalibutan. Wala ta kabalo kanusa ta kwaon sa Dios. Unang samtang naginhawa pa ta, kusgan pa ta, alagara pagtudo ang Dios, alagara pag-ayo ang Dios. Amen. Nga sa panahon na moabot na sa imuha ang imuhang kaluyahon, moabot na sa imong kinabuhi ang sakit, nakaratay na ka sa higdaanan sa kamatayon mga igsoon, dili mo tulo ang imong luha sa pagbasol ug paghinulsol sa kasayang sa kahigayunan na gihatag sa imo sa Dios nga wala nimo siya tarungag alagad. Kundili mutulo ang imong mga luha mga igsoon nga puno sa kalipay ug pagpasalamat sa Dios nga Ginoo, salamat na samtang kusgan pa ko, samtang maayo pa kog lawas Ginoo, samtang naahan pa ko Ginoo, ialagaran ti ka Ginoo. Gihatag na ko ang tanan sa imo Ginoo. Wala ko gibilin para sa akong kagalingon. Adu naman ko yung mga kapakyasan Ginoo, apan imo akong gitabangan Lord, ug nadaog nako Ginoo hanggang haan sa kaaway, ug naalagaran ti ka Ginoo. Una ayaw human ana mga igsoon, wala kay kahadlok sa kamatayon, because you know ang all your life, no, in your life sa diha nga imong nasumpungan si Kristo, ang imo nang hunahuna mao na gyud ang other side mga igsoon, beyond this dimension.